Pagka-kuyap ni Yaya Dub sa Eat Bulaga, dili scripted, ang hinungdan sa Showbiz chika ni Crystal Clemente. Eat Bulaga host Maine Mendoza kinsa masikat sa tawag nga Yaya Dub nakuyapan sa set diha sa ilang August 8 nga episode. Sa dihang nagtuwang tanan viewers nga scripted lang ang maong panghitabo, giklaro sa noontime show og mismo ni Yaya Dub nga dili scripted nga nakuyapan siya. Matod sa host nga sukat pa daw atong buntaga, lain na iyang pamati apan tungod sa kabisi sa ilang preparasyon sa episode, wala na siya katumar sa iyang tambal. Ang maong episode mupakita unta sa kasal ni Yaya Dub ug sa alter ego ni Jose Manalo nga si Frankie. Apan sa dihang nagportray na unta sila sa ilang eksena, adto na nawad anong panimuot ang host. Matod pa ni Frankie nga ni hunghong na lang daw si Maine niya o kuya nangupot og maayo sa iyang braso o dito na nakuyapi. Ang Eat Bulaga Facebook page mi klaro nga tinuod jud ang nahitabo kang Yaya Dub apan na okay na kini human gidala sa balay tambalanan. Ipaambit sa bang host nga okay lang siya human sa paghitabo dihang iyang gi-share ang usa ka hulagway sa Instagram nga ang caption miingon, "Alive and kicking pa siya." Crystal Clemente alang sa Showbiz chika.